Hi, ma'am. Ah, balay ni Ma'am Francisca. Lapu-lapu. Ah, siya, ma'am. Mama. Ano, adira? Okay po. Nami tuyo, ma'am. Mang! Dali sa sir. Dugo, ma'am. Sir. Nope. Kinano mo gawin. Mga kaang. Ito si Ma'am Francisca Toledo, Lapu-Lapu, no? Kuan ba ka nang? What? Kano mga bulak ba? Dagan pa kagita numay? Ano naman to, sir? Oh no. Amo ko eh. Kani mo mga kaang. Pili palit ni mo naman. Sige na po. Pili palit ni mo na yung mga kaang. Tagpi lang ang tagpuan man natin, ikaw mo tagpi palagay. Ay! Nalimot na ba? Kanang inani kadako. Jeez. Ajis. Sakto rin yun. Jis, manggit po ang presyo nga di ano sa amo. Bali, kani manggod nga kaangan, nado ko di-order nga 100 ka buo. Wow naman! Kani nga nga ang tag-jis. Saan naman mo to? Dagan ka talaw kay Wala man lang kita na bumay. Wala yung nakita na bumay, sir. Sinungaling ka! Hindi na po kaguhan sa sir. Oy, matanong. Ano gud ma'am kana? Mo do ning di-order Ni, sa Lindis Kaang Shop. Isa na lang order. Diri Nope. sa Sintros ni Mataling. Ikaw daw ma'am. Francisca Lapu-Lapu. Ano mo nag-order, sir? Uy, gidalaan ko sa kong anak aning kuwan. Ano pa manggali ko, sir? Nga anong gi? Kana 100 na ba kabuk ma'am? Yes, ang buok sa kalibo na dayon kani. What? Tag 5 ang buok ani ma'am. Tag 5 ang buok ani, 50 ra na kabuk. Tag 5 ra man to 50 ra na. So 1,200 1,200 Hindi naman ko niya. Hindi na ba ko naman, sir? Kaya ako eh. Bola na ko dyan. mo na matang ko dili kung kuan kana na ang dagan pa kay tanumay kay dagan magud kabuk. Lagi mo. 100 kabuk or basin mabaligya ka. Wala ko na maligya. Wala ko na maligya. You serious? Alin mo nag 15 ang buok mo. Wala mo ko nagmaligya ni sir. Wala tingala lagi ko ani. Ngano na naman po yung order. Kani iguro po deliver. Lindis ka ang shop sa may ano. Sa di mataling. Oh no. Na ba? Sorry. Ha? Wala mo ko order. Ito ko mo kung palitan ko ninyo anak ha? Wala man. Wala order oi. Idala ko niya kaangadag ko. Ning tawag daw pa sa opisina gahapon nga karon daw i-deliver. Karon daw i-deliver. Kung nag-order ko sir. Order ko wala kay. Ako nang kaang kay wala namang utoy kami. Hindi na ko kaya ko. 250 ra ba niya ma'am? Oh no. Ka-address mo gud sa mo. Oh no. Na ba? Ma'am, na ba? Paano man sir? Uy, wala man ko mag-order ani sir. Uy. Paano masabi? Daw ni lang mig 250 ma'am. Ani mo. Bilin na namo ng Uy, uy. Sama po na ako ni sir nga dili naman ko kakaya og pananon. bahala ka sa buhay mo. Kan kanino? Kaya hindi na ako gibaligya nimo ang guban kay. Nope. Amo kung ginaw na. What? Pwede na pod. Madali naman na mahalin kay. Oh, nadira ang kaang manggod. Palusang anak. Oh, pwede raman. Dali na mahalin sa kay ngano. Kaang na ilibre mo. Pwede ni mabaligya nimo tag 20 ang buok kunya di ra baya mo Dili hatag. na ko kay mo bigyan kini ra. Kani mo maigsoon. Okay ra na yan sir. Gano'n sir. Sige. Okay na na po. Nadari ako Ikaw? na to. Wala to. 250 ra na. 150. Ibilin din na mo ang ano. What? Pakuha na mo diri ang 100 ka buok. Sato pa sir, na ay discount ug daghan ang kuan. Oh, naa sir. Katong tapag uso ani gyud niya no? Lagi. Katong pag uso bulak ba ug Ay nano? na. 100 ka buok. Na daghan Ah, na ya oy. 50 kay ang gagmay 50 may kabok kani 100. 250 dayon. Ikaw na lang may mabaligya sir no. So silbi murag consignment ug kung sa mahurot saka na lang pud namo i-ano. Kuhaon ang bayad ninyo sa 1,000. Ali mo. Wala na po na 50 na.
Ano May ba? mga Dali, ikaw dali. niya rin naman. Ano ba ikaw ma'am? Muha man ikaw. Dali mo, bali ma'am. Ikaw abre mo. Dali mo. Sige, sige. Joke lang ma'am, sa imo na tanan ma'am. Happy birthday. Nag-cry na siya. Ma'am, it's a prank. Joke lang po yung kaang ma'am ha. Surprise day para ni mo. Relax lang ma'am ha. Relax lang. Happy birthday po. Sir, ihag si ma'am. Kinagkurot. Ma'am, relax lang ma'am ha. Relax. Okay, pwede mga tubig? Mga tubig? Mga ilang tubig. Pwede na to si ma'am. Joke lang po ma'am ang kaang ma'am. Happy birthday po. To you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday ma'am. Relax lang ma'am. Okay, so plaster lang sa tahan. Sige. Ma'am, joke lang ma'am. Nakulbaan dyan ka sa kaang. Nakabayad. Ma'am, ibalik na ko 250 ha. Joke. Okay, kain na lang sa tubig. Alright ma'am, so mayong udto. Og mayong udto sa tanang tao nga naadiri karon. Hello po. So ma'am, anyway, it's a prank tanan ma'am ha. Joke lang. Ma'am, iguro gyud may gisugo nila ma'am nga para ilaron kag kaang. Joke lang yung kaang dili day kaang. Surprise delivery day para sa imo ha. Ganahan na ka ma'am? Ganahan na ka? Wala ka na si ma'am. Joke. Wala kasabot si ma'am sa iyong gibate. But anyway, magpaila-ila sa me before me mag-start. We are from Everything Surprises Day, ma'am. Nalay sa ka-special person. Nga gusto ka i-greet today of happy birthday! Palakpakan naman natin si ma'am. Okay, ma'am. So, nga nila tayo kaniyang ka-special. Nga nanin kaniyang ka-love. Nga nanin kaniyang kapalangga. Gabisan to at wala siya diri, ma'am. Is gusto lang niya ipabati sa imo. Unsa kaniya kay ni Gugma. Gusto lang niya ipa-feel, ma'am. Nga bisan wala siya diri is makasaulog siya sa imo hangad lang na tawhan. Palakpakan natin si ma'am. Nagilak na gid si ma'am. Alright. Ma'am, nasayad ko nga kanang ibang luha-luha na siya sa kalipay. Okay, so syempre, birthday ni mo today. Dili na to langay-langayon. Dili na to dugay-dugayon. So, na ito hatag ang mga special gift na gusto ipabot sa imo, ma'am. Since birthday ni mo today, na siya ipadala sa imo nga 1 dozen bouquet of roses with 5,000 pesos cash. Happy birthday, ma'am! Sana all. Okay, so happy birthday po. Siyempre, birthday niyo today man, dili lang ikaw ang mga special gift. Papabahaba daw ng buhay. Nasa ipadala sa mga family pan, Jollibee Spaghetti! Alright,
happy birthday. So, syempre, birthday ni ma'am today na po siya ipadala ma'am nga 3 pieces ugis, lechon manok. Okay, syempre na pagkaon din sa pawalan, nasab siya ipadala sa mga ma'am nga 3 pieces soft drinks, magpahilis na. Happy birthday! Syempre, birthday ni mo today, dilit sa pawalan, ako sila ipadala sa mga nga Stylistic Miss Erlina, RRJ na shirt. Okay, grabe ka naghan. Ihang ako. Okay, so syempre birthday ni mo today, ma'am. Every occasion, di gini siya wala. Naku, check pala na si Waka. Red Ribbon Cake! Birthday! Alright, grabe. Subhan ang gifts ni mama eh. Ma'am, happy na ka, ma'am. Ay, tanong na itong bouquet. Happy na ka, ma'am. Hi, ma'am. Wala, nag-goal lagi si mama eh. Ma'am, nag-goal ka, ma'am, or happy? Nalipay ka? Ma'am, nalipay na ka, ma'am? Hi, ma'am. Pakailan ko naman good kayo si ma'am. Nasahit ko nga, yaham, luha is luha sa kalipay. Grabe, nalipay good tawad si ma'am. Okay, so syempre, ma'am, na birthday ni mo today. Excited na ka may bawang kasi kahatag-kahan eh. Kisa ka, ma'am? Ano ka idea? Wala ka makasabot si ma'am sa iyong gibati. Ihap ko dito, sir. Paliw ko, sir. Wala kasabot si ma'am sa iyong gibati. Then, ang dami may tubig palihog. Tubig lang. Sige lang. Kay, grabe, naging emotional si ma'am sa kalipay. Okay? So ma'am, nasa special letter. So, diri na itong may bawal karon og kisay gahatag ring nga surprise. Okay, nasa ko ma'am nga excited na ka makahibalo kinsa ni. Okay? Kabalo na ka ma'am kinsa ni? Wala kay idea? Wala. Okay, dara ma'am ako basahon ma'am ha. Relax lang ma'am ha, mag-celebrate lang tanga magmalipayon. Happiest birthday, Mamang King. Wala ko'y laing wish kundili ang good health as always. As I always pray, kabalo ko still recovering pata sa panghitabo sa pagkawala ni Papang. Pero wala naman mahimo kay wala naman jud siya, as they said nga nahiuna ra siya nato. Ato lang una-unaon na nagbakasyon ra siya sa layong dapit. Pero kabalo ko naara siya kanunay sa atong tapad. Maglantaw nato. Angel na nato siya. Pray lang ka perminti mang. Amping diha perminti ha. Miss na kaayo mo nako tanan. Gamay na lang agwanta, uli na kupuhon. Basta, amping diha permente, huna-hunaon permente ninyo. Permi na ako diri sa layo, nag-antos sa kamingaw, para ninyo maong ampingi permente inyong imong lawas. Love you always, enjoy your day, hope happy ka sa akong pa-surprise nimo. Love never fade. I love you and happy birthday once again, Mamang. From nagmamahal ang imuhang bunso nga si Ma'am Aisa, lapu-lapu ng Taiwan. Palakpakan naman natin! Okay, so nagpadala dahil ng surprise, Ma'am, is imuhang anak nga si Ma'am Aisa. Aisa ba tagtawag? Anak karon sa Taiwan. So ma'am, grabe no, nasalit ko nga kanang imong luha is duha na siya sa kalipay. Syempre ma'am no, wala jud kagadahom nga naay maabot karon nga surprise, okay? So ingon nila gid pud ka ka-love, ka special sa imong anak nga gitagaan jud kaniya ginani nga pahalipay sa imong birthday today. Okay ma'am, sa napay isa ka letter ako lang basahon ma'am ha. Okay ra ka ma'am? Okay na po. Sir, ay biya si ma'am. Nag-pipe na sa tubig. Okay, basahan lang na ako, ma'am, ha? Dear Lola, happy birthday la! Kabalo ko nagsubo Japon ka kay wala na si Lolo. Pero imo na lang huna-hunaon nga naa pa mi nagmahal nimo. Naa pa kay mga anak o mga apo.
ayaw nagkaguol kay mahal kay kanamo. Thank you sa pagatiman nimo ug ni lolo sa ako Ang ako lang pinakagimahayan nako sa tanan nga wa ko kapasalamat ni lolo sa pagbuhi o pagpadako niya sa ako dako kay kung utang kabubuton ninyong duha og ayaw kabalakala kay akong mga pangandoy akong tumanon Japon bisag wala na si lolo. Mubalos rag Japon ko sa pagpadako ninyo sa ako ug akong giampo sa Ginoo mente nahatagan kaniya og taas pa nga kinabuhi aron dugay pa ka makauban namo. I love you Lola og see you pohon hapit na mo uli imong apo. Alright, sa palakpakan naman natin. Kisa to nga apo sir. Wala may ngalan. Si Anjanette. Anjanette, nga imong ako. Wala ma'am, relax lang ma'am ha. Nasalit ko nga ka na imong luha-luha na siya sa kalipay. Nalipay lang din si ma'am. Palakpakan naman natin ulit. Happy birthday! Okay, so ma'am. Napaman ni mo ang anak dari po isa no. Kisa pa laing anak ka na dari. Manapay lain. Okay. Pag naghilak na po si ma'am. Sige, pailako na ito nagbalik dari ron. Joke lang. Okay sir, birthday sa imuhang mother. Nag-celebrate sa iyahang ika-67th birthday. Tama po ba? No? Okay, so unsa man imong birthday wish para sa imuhang mother, unsa po imong ikasulti sa imuhang sister nga may naghatag ani nga surprise. Diri lang sir. Okay, dala sir. Akbayi si mother. Mayong tagatunan. Ako nagpasalamat kong dako sa labang magagagaw, magyatagan no. Mayong manglawas ang among mama. Nabinasa nagsaulo siya karon sa iyang adlaw na tawan ika 67. Ma, daghang kayong salamat. Isa no. Say dili naman. Pasalamat gyapon ni magdako. Labi na pa sa among igsoon nga nakaron sa Taiwan. Si Aisa Lapu-Lapu. Pasalamat gyapon niya bisan na siya sa layo. Taga niya ang among inahan o ngani nga celebration. Karon na gini nga naitabo sa yang kinabuhi. Nga mo lang gi pangayo sa Ginoo nga hatagan ba siya taas nga kinabuhi. Daghan pang katuigan. Pasalamat ko ni sa ngani nga everything surprise. Sige lang po. Palakpakan naman natin. Sir, kiss mo naman si mother. I-hug mo naman. Okay, thank you so much. Okay, daghang salamat sir sa imong manindot nga response sa mga sender and then birthday wish para sa imong mother nga nagsaulog sa iyang ika-67 ka tuig karon. Okay, sala pa may isa kay anak si ma'am. Dali ma'am, ipagunit mo na yung phone. Okay, then mga apo ha, prepare. Okay, dali ma'am, because okay po. So ma'am, imong mother nag-celebrate sa iyang ika-67th birthday. I-surprise sa imong manghuat. Tama po ba? Mas ma'am Aisa at karon nga nasa Taiwan. So unsa man imong birthday wish para sa imong mother? Unsa sa imong ikasulti sa imong sister nga mo naghatag nga surprise? Dako kay kong pasalamat nga gibuhat niya sa ako ang manghod nga surprise sa birthday. Adlaw natawan sa kong inahan. Bisan tuod nga nagsulod-sulod ang among kasubaanan. Una namatay akong bana, sunod akong papa. Bisan tuod sa mga pagsulay na amo. Wala lang gihapon. Ipasagdi sa Ginoo kay doon na kami igsuon nga nagpadayon gihapon og pagtuman ni ani karon. Naghandom sa adlaw na tawhan ni mama. Daghang kayong salamat sa Ginoo nga gihatagan mig maayong panglawas nga unta wish na ko ni mama nga mang salamat kaayo sa imong pagpangga namong kami mga anak ni Santo wala na si papa. Andam gihapon mi mo suporta nimo mang sayod ni nga unsa mi nimo kapangga gikan basag sinugdanan. I love you ma'am. Palakpakan naman natin. Alright, so daghang kayong salamat ma'am. So grabe no, lami kay tagamtamon nga na samtang napato ang ginikanan is makasulti pa ta og I love you no.
ipabati pa nato kung unsa nato sila kay gugma. Okay, so thank you so much sa imong manindot nga birthday wish para sa imong mother, ma'am. Bisan pa no sa mga unsay nahitabo nga pa, sige lang kay ang pagdawat mo ay makapahil sa ato ang kasing-kasing. Kay kanang tanan nahitabo na siya is tungod na apoy rason ang Dios. Ganong nahitabo na siya para pud malig-on ta dira no. Dili ta mawala og pag-asa ang atong pagtuo, pagsalig. Salig gyapon nato dira sa atong buhi nga Dios. Tibuok nga atong kinabuhi. Okay, so daghang kay salamat sa tanan. So this time kinsa pa man mga apo. Kani si sir. Sir, iyaan ni mo ni sir. Dali sa ako ang asawa na. Sige na po. Okay na. Dali sir. Birthday wish lang. Sige lang. Dali sir. Magunit. Okay, dali sir. Sir, sa mong birthday wish para sa to ang birthday celebrant today nga nag-celebrate sa iyong 67th birthday. Mga akong wish, niyaya, iskat, isip, ginikanan na po na ako. Nga ako ang wish niya na unta, taas pa ang gihatag sa Ginoo niya, no, nga kinabuhi, ngaron amo siyang makauban, no, kay silbi, kininiya, murag, isip na ako, nga murag wala po ko'y ginikanan, usapon siya nga silbi akong gikuan nga ako na po siya ang ginikanan. Kaya akong kuan sa Ginoo nga unta, tagaan pa siya taas pagit na kinabuhi. Dayon silbi makalagad pagit sa iyaha, usap silbi maka ug unsay amo ang mga silbi sayop, iya pong silbi badlong ug unsa man galing, no? Salamat kayo gid pod nga si Chacha naguna-huna kay Yaya. Kaya kani surprise bisa kaniha wala ko kabalo kung sa manggaling to pero ang mga bata mingon sa mo ni pang ni ko ay lang magsaba kasi Yaya ato ni surprise. So salamat po kayo ninyo nga abot mo o usa pa kaniya happy birthday wag ko pag-greet nimo ganiyang buntag pag abot ako. Ayan, thank you so much sir. Salamat kayo. Alright, salamat sir sa imong manindot nga birthday wish para sa tong celebrant. Okay? So, kinsa pa man? Pailain? Okay, so wala na may mga birthday wishes, no? Anyway, thank you so much sa inyong tanan sa mga anak, ni sir, ni ma'am, no? O sa iyang pagmakon. Okay, nga naghatag og birthday wishes para sa tong celebrant. Happy ra ka, ma'am? Ma'am. Surprise din si Yaya nga. Surprise kasi siya tama. Grabe na yung hinilakay dali. Okay, so happy birthday once again. Sa dili lang kay kanilig kayo na itong surprise. Siyempre, birthday ni mo today, ma'am, para mas happy pag yung ka na pag-prepare yung anak na para kantahan yung ka, ma'am, haranahan yung ka. Nice na kung isayo na itong sweet si ma'am. Okay ra ninyo, sir? Makindag lang ka, ma'am, kay sayawan kasi imong mga anak. Samtang napatong ginikanan, no? Lami mapafeel kung saan natin siya ka-love. So, puli-pulihan lang natin sayaw, mga apo, mga anak. Naman tayo sa kanak mo, ma'am. Alin na, ma'am? Kay naamig i-prepare ang imuhang anak, ma'am, nga song. So, kantahon niya, ma'am. Then, haranahan ka na mo. Then, while nagkanta, i-dance ka mo sa imong mga anak og sweet. Okay, tindog lang tamang kadyan lang kayo, ma'am, ha? Ma'am, uli-uli mo sa'yo, ha? Sweet lang yun. Sige, kamuta na, mga anak. Apo. Sir, ikaw na, sir. Ikaw tong mga istorya. Kailan mo mga istorya. Ayan, okay. Wait. Okay, ano? Hawid ka sa abaga si mo anak. Palakpak ka naman. Let you know you make me glow. I feel so good, it's true. So glad that I have you. You love me so. Now all is bright. I'll always say
away. You wipe those tears. You give me strength each day. I thank you for the glory. Thank you for the joy. Thank you for the love you give to me. I'm glowing, glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you. Who knows of what tomorrow brings? My glowing wings can make me fly. I will reach and I will touch the sky. Because of you, I soar up high. So I must thank you for the glory and thank you for the joy. Thank you for the love you give to me. I'm glowing, glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you. Alright, palakpakan naman natin. Okay, so thank you so much for this Ma'am Nindot yung songs. Ma'am, ganun ka, Ma'am. Okay, so happy birthday once again, Ma'am. Bisan naman, nasayad ka kasi, Ma'am. Bisan sa iyang pagka-silent mode. Happy di kayo siya. Dili matukib nga pagbati ang nabati ni Ma'am karon. Wala siya kasabot sa iyang gibati. Siyempre, no, kay-surprise good siya sa iyang. Okay, so this time, basin iyang igsoon na apay ikaw birthday wish. Sige po, dito sa'yo. Sige lang tayo. Wala. Okay, so this time wala naman, no? So natin cake, sa dami na ng cake then kanta na ng happy birthday si Mama, okay? Cake, ang nakabutang sa ito ang cake. Happy 67th birthday, Mama! We love you so much. Palakpakan naman natin. Yay! Okay, play na music at tahan sa natin happy birthday si Ma'am. Ready? So, what's up? Clap your hands, everybody. Ready? Clap, clap, clap. Sir, a big clap, sir. Ano, sir? Alright. Ready? Ready? Happy birthday to you. Kanta. Happy birthday to you. Let's take it. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright, now happy birthday na once again. Okay, so this time also man mga birthday wish para sa mga adlaw nga natawag karon mga. Ay, nagawa ma'am. Okay, unsa man? Kamay lang. Salamat kay sa akong adlaw nga natawan nga karon wala na ako damhan nga may ang pagkaroon adlaw ang panalangin. Daghan kay salamat Ginoo. Okay, blow the candle, ma'am. Blow the candle. Tayo pa, ma'am. Yay! Happy birthday! Ready? Clap your hands, everybody! Hey! So, dapat! Ready? Alright! 1, 2, 3. Happy birthday to you. Say, ano, sir? Happy birthday to you. Alright. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Go, nanay. Happy birthday to you. Yun na, sir. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Palakpakan naman natin ulit. Happy birthday po. Okay, so this time, syempre birthday ni mo today. Alright, so happy birthday once again, ma'am. So thank you so much.
Ma'am, dira lang sa kama. Ay, unsa ka ma'am? O, kuha ng cake, sir. Dayan, ibalhin ang bouquet. Kuha ang cake. Ibaylo ang bouquet. Oh, best friend ni ma'am. Alright, wait. Tarungan sa nata. Okay, so happy birthday once again ma'am. Happy ra ka ma'am. Mga tanan lang may ma'am. Unsa man imong gibati sa surprise nga gihatag sa imong anak karon. Ito kasabot, sir. Sa akong gibati. Mixed emotions ma'am no, sa kalipay, sa kamingaw pag. Unsa pa ma'am? Hindi ko kasabot. Hindi ka luwa. Sige lang po. Ay, okay na, okay na. Sige lang, okay na. O, lagi. Kasabot na jud me. Okay lang po, opo. Kasabot na. Opo, okay na. Oh, so happy birthday once again. So, palakpakan naman natin, okay? So, this time, okay, so thank you so much everyone. So, grabe among kalipay. Nasayad ko nga sa pagluha ni ma'am, grabe gilang kalipay na. Ma'am, unsa man to nangagi sa inyo ang life is part na gina sa to ang kinabuhi kay sakit dawaton pero kinahanglan natong dawaton kay ang realidad sa tong kinabuhi is tamang ginutuban, okay? So dili man ta kaikyas ana ma'am. So sama pa sa ilang gingon sa mensahe sa imong anak. Opo. Sama pa sa gingon sa imong anak ma'am na wala siya nawala, mas ninguna lang siya nato. Okay, naara gihapon siya sa atong saliwala. Opo, okay ra gyapon. Bisan karon kabalo ko nga okay naman na si ma'am. Kay kabalo ko nga ang Ginoo always tagapahiluna silang kasing-kasing, tagahatag og grasya nga para madawat ang tanan nga panghitabo. So anyway, in behalf of Everything Surprises, we're so thankful kay Ma'am Irish, tama ba? Iris na? Aisa, sorry. Ma'am Aisa Lapu-Lapu ng Taiwan for choosing and trusting Everything Surprises. Ma'am Aisa, daghang kayong salamat nga kami gid imong gipili nga para mahimo ning posible diri sa lulutan di matali. Okay. So happy kayo ni ma'am nga naging successful gud ang celebration sa pag-surprise sa imong mother. And then sa iyahang nabati karon mixed emotions, luha sa kalipay ang nabati. Okay, so ma'am, in behalf of Everything Surprises, dapat may declarations, birthday wishes para sa imuhang adlaw karon. Nalipay kami kako, nalipay sab ka ma'am, nalipay ang tanan nga na dari karon naka-celebrate. Nakisuulog sa imuhang adlaw nga natawhan. Sama pa silang gingon ma'am, kana magitay giagian karon nga medyo sakit daw aton pero naa naman gid ang realidad sa kinabuhi nabot namang gyud para sa imuhang bana no. So nauna lang siya sa to pero nasayad ko ma'am nga ang Ginoo always magahatag og grasya sa imuha sa pagdawat, grasya sa gugma sa imuhang mga anak. So bisan pa man sa unsang nahitabo sa tong kinabuhi, padayon lang gihapon tanong, magkinabuhi nga magbalipayon, uban ang gugma sa imuhang tibuok pamilya. Hinumduman nato kanunay ma'am nato ang life is temporary na siya. Bisan pa sa paghimugso nato sa kalibutan is a gift. Grasya na nang magihatag sa Dios sa tuwang kinabuhi. So manang karon ma'am nagkinabuhi ta nga nagyapon ta ginhawaan. So kung kanus anak waon sa Ginoo sa tong airway, wala gyud tay mahimo no. Musugot lang sa dili moabot gina sa tong life. Even ako ma'am, even kami dili mi kaikyas ana. Kay kitang tanan mo dangat mo gyud ka ana sa pag-abot sa panahon. Pero karon samtang napatay kinabuhi, grasya nga gihatag sa tuwang sa Ginoo sa tuwang kinabuhi ginapatay ginhawa. So enjoy na to atong life no nga magkinabuhi ta nga magmalipayon, magmalinawon, uban ang gugma sa imong tibok pamilya ma'am nasayod ko nga kana grasya na gihatag sa Dios sa tuwang matag usa. Kay bisan kitang tawo ma'am wala gyud tay pakigugma sa itong si katawo apan gihatagan ta sa Dios ana tungod kay gigugma pud ta niya no. Siya unang nahigugma nato. Musa ka nang pahigugma nato sa tong mga anak, sa tong mga apo, sa tong girikanan, sa tong isig katawo. Grasya na nga gipabati sa Dios sa tuwang kinabuhi. Mo nay batasan, mo nay kinaiya sa Dios kaya kipasinati niya sa tuwa gigrasyahan lang ta. So once again ma'am, so dalagon kayo ang Dios kaya nakabot ka sa imo ikasay 67 ka tuig. Ug nasayod ko ma'am dili lang kay kaninga birthday celebration ang ihatag sa Ginoo sa imong life. Daghan pagid nga katuigan ang ihatag sa Ginoo sa imong makauban mo imong mga anak, imong mga apo, imong mga best friend. Masilingan nimo diri mga kaparentihan, mga igsuon, tibok pamilya nimo ma'am. Bisan pa man ang imong anak nga nasa layo. Nasayod ko nga magkauban pa mo og dugay daghan pa ka birthday ang ihatag sa Ginoo sa inyo ang kinabuhi. Once again po ma'am, happy 67th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Okay, so happy birthday ma'am. Okay naman, babay ka din, flying kiss ka sa camera po. Bye-bye ma'am.
Bye-bye lang, ma'am. Flying kiss po. Yo. Okay, sa gawa, ma'am. Dira lang sa picture pa ta. Sir, bye-bye lang, sir. Flying kiss. Alright, sir. Diri po. Bye-bye. Bye-bye lang, sir. Flying kiss. Okay, tara pa, tara. Tara. Bye-bye, ma'am. Lang, bye-bye lang. Kita ka sa camera. Alright. Bye-bye po. Tara, makasis. Alright, bye-bye. Bye-bye, ma'am. Okay, tara. Bye-bye. Sir, bye-bye, sir. Okay, dito, bye-bye lang, bye-bye. Okay, iso.